Gipahimangnuan sa Office of the Civil Defense kana OCD-11 ang publiko nga kanunay nga mangandam labi na panahon sa linog nga dili matagna kung kanusa matigayon. Sa interview sa DXDC RMN Davao kang Angie Payusalan, ang information officer sa OCD-11, gibutyag niini nga adunay posibilidad nga moigo sa nasod ang the big one nga linog o ang pagtayog nga moabot sa 8 magnitude pataas. Sumala ni Payusalan nga dako og kahimuan ang pagpartisipar sa katawhan sa ginahimong nationwide simultaneous earthquake drill kun NSED aron mabansay sa mga angay himuon panahon sa dili matagna nga linog. Isa na siya sa possibility, sir, na mahitabo, and mao na ang amuang permigi na exercise, especially during the NSED ug sa mga tabletop exercises namo, sir, mga worst case scenarios kung mahitabo man ang ato ang the big one. Gipasabot sa OCD-11 official nga prone sa linog ang Davao Region tungod sa daghanang fault system sa rehiyon, rason nga kinikinunay nga pangandaman. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN.